Iyahay ni Jorlina og ditabay og Report sila diha. Report. Dinidiri mo ay isa nagka-report. Bilugay pa man eh. Dagan pa ganito tulo ka bulan ni Sir Marvis. tulo ka bulan, Pebrero, March, Abril, tama na sa birthday nako. Mayo. Problema kay ang bahay ni mo ani inupat pa gyapon. Noon, ay na lang na inupat. Gawas og imo hagid ka galing financing imo tanan. Oh. Salbo gid. Okay ra nang inupat para wa sila makwarta. Moro manggihapon, di manggihapon kamo ang mahimulos. Tama ra na. Magbinulay og na lang na. So yun ang kani kada ko ani kita og imo pa ni ka galing financing imo ang tanan. Gila. Harvest lupig pa ni mo eh.